Sugod og mang adlaw, Mayo 1, tuig 2021. Buksan og balik sa Pilipinas ang atuang nasod para sa mga turista nga mga langyaw. Gawas lamang sa mga foreigner gikan sa India. Upat ka mga mahindanon nga lagda ang angayan nga tumanon sa mga foreigner aron tugtan sila nga makasud nganhi sa ato ang nasod. Number 1, kinahanglan dunay valid nga visa. Gawas lang sa mga balikbayan. Ikaduha, aduna sila'y pre-booked accommodation labing minus 7 ka gabi sa accredited nga quarantine hotel o facility. Ikatulo, i-subject sila sa COVID-19 testing sa quarantine hotel or sa quarantine facility 6 kaadlaw gikan sa ilahang pag-abot. Ug ikaapat, subject sila sa 1,500 sa maximum capacity sa inbound nga mga pasahero nganhi sa Pilipinas. Mao ni ang upat ka mga mahinungdanon nga lagda. Open na ang Pilipinas sa mga foreigner, gawas lamang sa India. Kay ang India karon mao'y pinakagrabe nga gihamok og maayo sa mga kaso sa COVID-19. Gawa sa COVID-19, laing variant ang nadiskubrihan dito sa India o gianggaan kini sa mga health experts og Indian variant. Atong i-check og balik ang data gikan sa World Health Organization. Sa nangaging nga mga adlaw, tag 300,000 kapin ang mapositive sa COVID-19 dito sa India, matag adlaw na, ug ang mga matay dulan pod sa 1,000. Makapanlimbaut sa balhibo ang talan-aon tungod kay ang mga ospital naghuot o kay di man ma-accommodate ang tanan nga mga pasyente. Naapay mga pasyente nga naghuot sud sa ospital, sa gawa sa ospital naanap may mga pasyente nga nakalinya kay nagpaabot sa ilahang turno. Gawas ana nahutdan og medical oxygen. Ang uban nangamatay diha na kutob sa tugkaran sa ospital, wa na maka sud sa ospital kay tungod sa taas-taas nga oras nga pinaabot, namatay na lang. Ang uban sab na sud na sa ospital, apan kay atimanunon kaayo, nahutdan og oxygen, namatay. Kay wa na makasurvive sa pagginhawa, kay wa na'y oxygen para ika-supply sa pagginhawa sa pasyente. Now, sa mga nangamatay, puston og puti nga habol, pagkahuman, isa kay makasama sa ambulansya, dadon ngadto sa krematorium, pero ang ilahang krematorium dili sama sa krematorium nga inyuhang ma-imagine sa mga dagko nga punerarya. Daghan mga punerarya ron nga ni-offer aning pag-cremate og patay. Nga ang patay lawas isud ngadto sa makina, dunay taas nga temperature sa kainit ang i-apply sa punerarya, igawas na sa pasyente, pulos na o sa patay, hasta pinakagahi nga bukog sa lawas, mahimong abo.
Unya, pupuon ka na sa taga punerarya, isuod og nindot nga garapon, ang garapon butangan sab og ribon, ihatag ngadto sa pamilya sa namatay. Mao na ang atong ma-imagine sa pamaagi sa krematorium. Pero dito sa India, makaluluoy ang pamilya, apil na ang nangamatay. Gikan sa ospital, or sa gawas sa ospital sa India, patay. Isakay sa ambulansya. Dadon nga to krematorium. Pero ang ilahang krematorium daw, dili krematorium tanawon. Dako nga ground, doon na say paril nga nag-uwang, atong ma-imagine ang dako nga basketball court or dako nga gymnasium. Mura sila dito og nag-camping-camping in town. Ngano? Nanay mga linya daan sa mga kahoy nga para sugnod. Adto dito pahigdaon ng patay. Tamukan og kahoy. Bubuan og liquid nga daling musiga, pabuton nga maugdaw tong kahoy nga gisugnod, igo-igo sab nga masunog ang minatay, ambot lang nasunog bagha tanan sa ingon anak nga pamaagi. Gihulagway sa international community nga pagkaluuya sa sitwasyon sa mga tao karon dito sa India. Pero gawa sa India, naapay daghan nga mga nasod na taas usab og kaso sa COVID-19. Atong balikan ang data sa World Health Organization karong adlaw. Ang USA, pabiling pa nag-una, pero na minus-minusan na hinoon ang kaso sa COVID-19 sa USA. 395 na lang ang napuno nga kaso sa COVID-19. Ang India, base sa bag-o nga data nga girelease sa World Health Organization karong adlaw, napunan og 126,603 ang napositive sa COVID-19. Ang patay, 639. O gawa sa India, ang Brazil. Pertis ang sakaron sa kaso sa COVID-19 sa Brazil. Gawa sa Brazil. Ikapila mang Brazil, ikatulo. Ang Germany. Nideklarar ang gobyerno sa Germany, balikan sila og paspas sa mga kaso sa COVID-19 karong panahon na. Atong i-check ang top 10 sa pinakataas og kaso sa COVID-19. Number 1 ang Amerika, ikaduha ang India, pero base sa paspas nga transmission ron, number 1 na ning India sa pinakataas og transmission sa tibuok kalibutan sa COVID-19. Ikatulo ang Brazil. Ikaapat ang France, ikalima ang Russia, ikaunom ang Turkey, ikapito ang UK, United Kingdom, ikawalo ang Italy, ikasiyam ang Spain, ug ikanapo ang Germany. Sa top 10, pila man ani ka mga nasod ang risgo pa kaayo. Number 1 ang India, ikaduha ang Brazil, ug ikatulo ang Germany. Karong adlaw lang ang Germany, 9,292 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Ang Russia, mausab. Naas ikalima ang Russia, karong adlaw 8,731 ka bag-ong kaso sa COVID-19 dito sa Russia. Aritas top 20. Ha? Aron ato ang ma-imagine kung ang ngayon na bang mu-open ta og balik para sa mga foreigner.
ika-11 ang Argentina, ika-12 ang Colombia, ika-13 ang Poland, ika-14 ang Iran, ika-15 ang Mexico, ika-16 ang Ukraine, ika-17 ang Peru, ika-19 ang Czechia, ika-20 ang South Africa. Sa nahisgutan nga mga nasod nga nasud sa top 20, asa ani ang taas pa ang kaso sa COVID-19. Number 1 ang South Africa. Taas pa ang mga kaso sa COVID-19 dito sa South Africa. O ang Indonesia, taas pa ang mga kaso sa COVID-19 sa Indonesia. Apil na ang Iran. Karong adlaw lang 19,272 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 natala dito sa Iran. Ang Ukraine karong adlaw lang 10,072 ka mga bag-ong kaso dito sa Ukraine. May kalamigitan sa COVID-19. Arita sa top 30. Para ma-imagine nato kung angay na matang mo-open para sa mga foreigner. Top 21 ngadto sa top 30. Top 21 Netherlands, 22 Canada, 23 Chile, 24 Iraq, 25 ang Romania, ika-26 sa Pilipinas, ika-27 ang Belgium, ika-28 ang Sweden, ika-29 ang Israel, o ika-30 ang Portugal. Niining top 21 ngadto sa top 30, ang taas pa og mga kaso sa COVID-19 ang Netherlands ug ang Pilipinas. Kada sa Pilipinas, una naman ta dinhi. Ang ato ang issue ron, ang pagdawat man og balik sa mga foreigner. Taas pa ang kaso sa Netherlands, napas na 7,758 karong adlaw. Ha? Ang Canada napas top 22. Gani ang Canada naamay 24,169. Kinatibukan nga nga matay na dito sa Canada. Base nining mao nga figure, ato ang analyze, di pa ba risgo nga modawata og mga foreigner? Ha? Pananglitan. Kini mga Amerikano, mao man gini mahilig kayo og anhi sa Pilipinas. Labi na ni mga retired nga mga sundao o mga pensioners na nga mga Amerikano. Igabot ra ba anak diri sa Pilipinas? Ang uban anak mag-sex tour. Bisan kinsa lang ang mga Pilipina nga uyab-uyabon. Gawa sa mga Pilipina nga uyab-uyabon, kay pasaligan og hayahay nga kinabuhi ngadto sa Amerika, mahilig sab sila og nightlife. Although ang ato ang mga nightclubs o mga beer houses doon na pay limit sa oras ilang pagpangabli, apan nahibaw naman ta nga dinha sa ato ang kadalanan naa pa dinha ang mga ato ang gaan og Magdalena. Nga bisa ning panahon sa pandemic, ang kaguling mo nilang kalag maigibaligya. Ato dawaton ang mga Amerikano nga musod og balik sa Pilipinas. Nga sigip mang takod sa COVID-19 dito sa ila. Mudawat mata og mga foreigner gikan sa Germany. Nga taas man ang takod sa COVID-19 dito sa Germany. Mudawat mata og mga foreigner gikan sa Brazil. Or aritas China. Tanaw na to asa na nilapit ang ranking ron sa China sa kaso sa COVID-19 ha. Kaya na minus-minusan na hinuuni ang China sa takod sa COVID-19. Pero di paghapon kakupensahan. Ha? China, nanaog ng gatos ika-96. Pero naapagyapoy, mapuno, matag-adlaw,
nga mga kaso sa COVID-19 dito sa China. Karong adlaw na punan og 13 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 dito sa China. Aray krutas mga mahilig nga moan sa Pilipinas. Taiwan, tanaw na to asa dapit ang standing sa Taiwan kini mga Taiwanese. Kabay ubay naman guning listaron sa World Health Organization. Ang Taiwan karon taon lang i-check lang niya nato og unsay standing na sa Taiwan sa mga kaso sa COVID-19. Basta ang China minus na hinuon og kaso ang COVID-19 ito sa China, pero di paghapon taangay nga mo kumpiyansa. O sa mahitabuan ni, i-open na ito og balik ang Pilipinas sa mga foreigner. Di katahimuon lang dinhing iskapuhanan sa mga foreigner sa virus gikan silahang nasod. Labi na ang mga foreigner mahilig po ning uban mo basa sa internet o sa social media, unya ikabasa sa foreigner, aton tas Pilipinas, bisan og taas kayong takod gihapos COVID-19 sa Pilipinas, daghan na mga istorya sa Facebook nga naay COVID nga tinuod, nasa'y COVID nga fake. Mingon ang mga foreigner, taas bitaw kayo og survival rate ang Pilipinas. Daghang mga mabasahan ang foreigner. Ato lang ko sa Pilipinas, 98.5% ang ilahang recovery rate. Unya kining 1.5%, kadudahan pa, COVID ba ni udili? Muli kay Midris Amerika, kay pagtaasan na daris COVID sa Amerika. Hasta mga Brazilians, mahingan po mga Brazilians, layas ta ato tas Pilipinas, kay taas ng takod rin sa atua. May nga tos Pilipinas, kadakang piki nga COVID. Kapilignog ingon ana. Although ang paninguhas ng gobyerno na mabalik na ang ato ang ekonomiya, pero musaka na usab og balik ang mga kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Di katabalik na pud og lockdown ani. Balik-balik lang tas uno. Ato ang pangutanon ang pulso sa katilingban para ninyo. Sakto ba? Mudawat na og balik ang Pilipinas og mga foreigner?